Uy, dahil Gina, pwede sukuan mo perla kay ngano kung gilabhan ang habol. Nga naman? Himuong dahil ko na itong ebidensya. Nawan, ano, limpyo na hinoon. Nga naman man nagsultidaan. Bitaw, kining servants. Dali na, kaligo na sir. Dito lang sa among banyo. Hindi na makapasudlon sa inyong kwarto. Sige. Don, tug ano lang gusto tinood? Kung ikaw magani yun ang nag-rape ni Jinjin, palihog, tug ano yung taon doon? Ang kuna na lang doon. Sir, bisag mo luhod pa ko sa imong atubangan, sir. Di tang ko kahimo na, sir, oy. Kay bisag ingunani lang ko, sir. Di ko kahimo, sir. Kitaas kay kong respeto ninyo, sir. Oy, di ko kahimo paglugos pag yun ni Inday Jinjin pag yun. Unya, ako di ay. Mutlong nimo, sir. Wa magyud ko'y may numduman doon. Ay nga, doon ako'y nautang na buhat nito ni Jinjin. Bisan sa hunahuna naman lang. Di yun ako na mabuhat nga ito ni Jinjin. Ako sa pinangga, mahal kay nako ng anaka. Sir Vince, pamatud ila na sa korte, sir, nga dili ikaw nga wa ka maghimo sa maong pag-rape ni Jinjin. Sige na, sir. Tana, adto tas among banyo. Maligo, parang magkakaligo ka, sir. Ako lay kuhag imong ilisan dito. Ako lay kuhag imong ilisan dito sa inyong kwarto, sir. Sige. Ngayon na, aray sa amin, ha? Balik ko kay hindi ko nagigilid ako ba? Ano ba ba? Nabili mo ng cellphone niya. Dalawa? Ano ba? Bao. Natural, si Elmer ang tuyo. Kung siya kay Bao nabili ng cellphone ni Elmer. Unsa kahan? Nalimtan ka ni Elmer ang cellphone? Tingali. Nabilin o gituyo ba niya pagbilin? Wata kay Bao, unsay rason? Kung gituyo niya pagbilin, wata kay Bao, unsay rason ana? Bitaw. Ano ka, no? Sige. Misuro sa kusbay kay Dorothy Kwan's kwarto, ha? Sige han, nasa ko'y palitan. Sige. Una ako. I said I don't want to walk this earth if I can't do it solo. Makakaligo sa kakamba. Yeah, we used to be a team. Pasag din ang haig na tinanaw sa imo sa kaanak ko. Dali, karang makakaligo ka. Dali, kay hamos na kay ko, eh. Anak, positive cute. Na-rape si Jinjin. Daoy, kamilaan ba nang itabo ama ay? Dakong skandalo. Matungog taong judaan eh. Ang salpahis na Vincent. Siya mo'y mapasol yung tanan, Shane. Ma, dili lang sa akong eskwela ma ay. Dako kining isyo ha. Natural, apektado ko. Ambot, Shane. Ako sab. Ambot sa inaw kong iatupang sa akong mga kaubanan. Makaapekto pinagdako sa akong pagkamaestra. Ay na, si Papa Vincent ma. O sa may tabo niya. Aw. Madugta siya sa prisuhan. Dili ko masugot, Shane, nga dili masilutan ng imong amahan. Kinahanglan mapriso siya. Mituo pa lang ka na ko, ma. Dihilom na lang unta ni mong itabo ah. Shane Pearl. Krimen ang gibuhat ni Vincent. Ang ilang hatagag hustisya si Jinjin. Nagpatara lang tingali ang retarded. So, hain man siya. Nakatuog in taon. Pasagda na lang nato siya makapahuhay, Shane. Maoy, dili lang sa kong eskwela ma ha.
Mauwaw ko. Di dyan ako carry. Anak ko, na tayo mahimo. Dili na nato babakwi pa ang mga pangitabo. Ma'am, si Sir Vince ba akong pakaligo dito sa among banyo mga katabang? Mangayo ta kung ano ba ka ng kailisan niyang t-shirt. Bahala siya doon. Ipagawas na ko tanan niya masinina para mulaya sa siya dinit. Palayason taon ni mo, Sir Vincent. Palayason! Kaya di ko gusto aning siya dakpas akong panimay. Ikaw, Shenper, nituo ka si Sir Vincent makahimo sa paglugos ni Jinjin? Ambot ni mo, Dondon. Namumili mo ko sa salbahis! Ang mamaliw! Parang kumahilang. Hindi kumahilang. Hindi kumahilang. Kadalay ko